Daghay na kurat tong niagi nato nga video nga katong gipangsundog sa mga Pinoy ang tono sa kanta gikan sa Japan. Mary, my love, so sweet. Daghan pud ang napingis sa comment section kay naa pa daw kunoy daghan. So buhatan nato og part 2. 40 days video atong hisgutan ning top 5 Pinoy hits nga dili diay original or sinundog ra diay ang tono sa lain nga mga artist sa laing mga nasod. Part 2. Tara, istorya ta. Number 5, Gusto Kita by Gino Padilla. Gusto kita. Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Isa sa pinakabuto nga hit ni Boss Gino Padilla nga paborito sab syempre sa mga Pinoy, labi na sa mga bidyukihan. Girelease ni Boss Gino atong 1990, pero kabalo ba ka nga ang original diay ani nga tono is from Indonesia nga gikan sa isa ka artist nga si Utha Likumahua? Ang title, Si Saat Kau Hadir. Dirimu hadir bagaikan sinar menerangi jalanku. Ug mausab niya ang sikat nga kanta ni Boss Utha nga iyang girelease atong 1987. Hari ini, hari ini, aku mencoba berdiri. Number 4, Di Ko Na Mapipigilan by Sex Bomb Girls. Aw, buto-buto sab sa mga tokens oy. Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gumugulo. Itag na sabi mong ante, iyaan or tita kay sure ko grabe sab niya ang giling-giling ani nga kanta. Girelease sa girl group nga Sex Bomb atong 2002 as isa sa ilang mga kanta sa ilang debut album nga Unang Putok. Na mapipigilan ang kaligayahan na nadarama. Pero ang original diay aning kantaha is gikan pas Italy oy. Nga girelease ni Madam Sophie atong 1992 sa title nga Stop the Music nga isa sab sa mga sikat nga Eurobeats atong early 90s. Stop the music when you leave me. Don't say that you love me. Take the night away. Number 3, Sana'y Laging Makapiling by April Boys. Aw, basta April Boy, matik hit nas Pinas oy. Lami sab kay nis bidyukihan ug di lang sa panghinambog, 100 pirmi akong grado ani. Ay namug palag diha ako ning video. Sample. Mahal kita, pag-ibig ko'y tangi. Paggawa mo karon na ilang sa. Girelease ni April Boy atong 1993 ug tuloy-tuloy gyud ang pagsikat sa kanta tungod kay daghay makarelate. Ang uban nagimot-imot tungod sa grabe kasad nga lyrics sa kanta. Pero kabalo ba ka nga ang original diay ani is pang happy nga kanta? 遥か長い道のりを歩き始 Gikan diay ni Japanese artist nga si Tsuyoshi Nagabuchi nga girelease atong 1980 sa title nga Kampai or Cheers ba? Cheers. Sa kasikat ani nga kanta sa Japan, pirmi ni madungog sa mga birthdays, anniversaries ug unsa pa ng mga celebrations diha. 大きな大きな舞台に立ち Number 2, Butchie Cake by Yoyoy Villame. Bong chuay la Chichiri kong koy la Butchie cake. Wa jud sab ko mag-expect ani kay grabe, kinsa may magtuo nga kinopya ra diay ng kanta nga ang lyrics mura rag katawanan, kay syempre Yoyoy na gud na. Chidang bobo chichang chiri kong kong nang. Girelease ni Boss Yoyoy atong 1980 sa iyang album nga Tigmo. Pero ang tinuod, parody song ra diay ni sa isa ka sikat nga kanta nga gikan pa sa Amerika nga ang artist si Didi Harp sa title nga Baby Cakes. Don't you know, don't you know that I love you so, baby cake? Nga girelease ni Madam Didi atong 1962. And you got what it takes, oh, baby cake. Before na to pagaw sa rug number 1, syempre, basin ganahan kag mga inani nga content ha, music related trivias and stories ba? Follow taon diha. Love you. Number 1, Pinoy Ako by Orange and Lemons. Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba sa iba't Ako'y makikita na. Buto kayo Pinas oy, samutan pa gyud nga gihimo og theme song sa sikat nga reality TV show sa ABS-CBN nga Pinoy Big Brother Season 1. Girelease sa banda nga Orange and Lemons atong 2005 nga pag-abot sa kasikatan sa kanta, daghay mga issue kay sinundog ra lagi daw ang tono sa kanta nga Chandeliers gikan sa banda from England nga Care nga girelease atong 1985. Your eyes are chandeliers that hanging. Ang tubag sab sa Orange and Lemons is oo daw. Gigamit daw niya ang chord progression sa Chandelier pero dili daw pareha og nota. Medyo nasakitan sab ang bandang Orange and Lemons tungod sa mga Pinoy nga nang bash. Og ana pa sila, nagmahay daw sila nga ila ning nabuhat nga kanta. Grabe sab ninyo eh. Pero ang good thing ani is bisan niabot na ni nga issue sa banda nga Care didto sa England, wara man sab sila nagkaso. Okay ra siguro sab sa ila. Your world is lashed by storms I'm raking. Usbo na ko ha, gibuhat na ko ni nga video para lang sa history-history sa atong mga idol nga kanta. Kanang mahibalo sab ta ba, dili kay para dautan ang atong mga idols. Peace out, yo. Sino ka lang talaga?